Sino? Uy! Sino? Sino ni? Kasi nabukuan. Ang tower? Wala si Idol. Ang picture digitalisig. Patay pa. Saan kita na ba? Tara, kana ba? Antena panganod. O dyan mo kita na-audio lang. Amo? Sige, tanong niyo nila. Ano kita na ako? Uy, ikaw sige tanong mo. Sige tanong mo. Sige, tanong niyo, boy. Tanong ka ginahan na sa Chubapingis. Tanong? Thanks. Sino ka, uy? Ay, ang buot ninyo, unsay inyo kitanaw daya. Kung unsay inyo nakita. Oo de. Kay Rako, na Stepney ko. Ayaw, ma. Pagkamaritis ng girl ninyo. Yabagag. Ya, usa man na mo. Na Stepney kani. Yan na ba yan? Pikas. Ayaw magdoyok, pikas. Nalang yun! Ano ba? Ay, sa... Ha? Uno! Dos! Tres! Okay na! Huy! Sa pikas ang budna! BTv CEBU, break it down.